Hey guys, what's up? So karong adlaw na sa ko'y bago nga video and yes na inaabot sa mail nga actually long overdue na ni siya nga crate box kay na delay ni siya og pag shipping pero amo ni siyang abrihan karong adlaw. Hey guys, so karong adlaw ay no, yes mag-unbox mi ani and then ako guest ako show, nag-guest na siya sa una. Sa past episodes, Ronnie, no, not Ronnie, he's Rondo, Go. Okay, so kanilang box, no, it's supposed to be nga maabot ni siya sa kuang mailbox before Christmas pero nagka-problema sila dito sa Japan Post nga na-damage daw ang mga boxes so giuli nila sa warehouse and then giilaning replacement box na ni siya, no? So muna ang gi-email sa kuha sa Japan Crate. So karong adlaw mo na siyang abrihan. So kahoy excited na kay ka mo abrihan eh? Ha? Tingog ko din ko. Kapoy magtingog guys, Kami nagtingog eh. Okay, so yes, amo aning abrihan, sealed pa niya siya nga napay tape. So ako sang gisiyo ng tape para maabrihan na namo. Unsay sulod ani? No? Yeah, so ang sulod ng box kay yes sir! Woo! So na siya asa na busher lang tawag na siya. Holy snaps, na siya Yamete on ni I don't know, og ganahan mo order sa ilang Sugoy Mart na ako'y gift card code dre. Ganahan mo $5 credit na siya, you can take it. I'm not gonna use it. So yes, go ahead and take that code. I think one time only na siya nga code. No, and then napo kay $3 off if you buy 15 more than. okay, so yes, Sugoy Mart nila nga naa si mga Japan stuff nga ang kaniyo supsupanay sila og kuan lip-up yawa nila. And then of course I think na sulod ani ang unsay mga snacks, no, mga snacks, but enough of that. So mo siya ang sulod, daghan kay siya sulod sa ang ilang Christmas special nga box sa Japan Crate. So yes, ready na ka bro para tilawan nato niya ang ilang mga snacks. Okay bro, so sugdan na to bro. Wala say cover, no, so makapili na ka og unsa imo ang unahon. Okay, una ako. So yes. Ano jud na? Kana jud ang ganahan unahon. So kana siya Black Thunder mini bar Christmas. Ngano kabalo mi ana kana na sa booklet nga mo ang gibasa, no. So dili mi kabalo mong basa og unsa jud na ka dili mi Japanese, no. Dili mi blurry, so you know what? Konnichiwa. Okay. So, yeah. Unsa may lantaw ni mo ni bro? Maglamay niya. Lamay ni siya. This chocolate. So, magdaghan dyan siya just for sharing. Of course, kay Christmas crate na siya. So, it's meant to be shared, you know, with friends and family. So, yep, mas gwapo na siya og mag-order mo sa Japan Crate og Christmas kay tagaan mo nila og mga dagko nga mga pack nga meant for sharing, no? So, yep, let's open this one nga ato nang sugdan og tilaw. Muna siya ang sulod gagmay kayo meant for sharing yun na siya. So meant for sharing, murag lahi siya og sulod, no? Ipakita na to. Ako ang nabunutan kay Mona Astia. Then ay siguro upat ka buok nga shapes ngayong pwede makuha. Then ang iya kay color white. Dayon sumna murag duha ka klase or something. I don't know. So let's find out. Ato nang abrihan, no? Atong abrihan. Unsa jud ang sulod giatay. Murag bar man eh. Scam. Kay bar ang sulod. Bar pa sulod si mga bay. Parihara ipakita sa camera para ingnon nga walay scam. So parihara may intawon unsa man asya. Leave it. Murag kani ba? Murag leave it for your imagination so siguro na siya, no? Nga inana day ang shape pero square na dito siya. I mean rectangle. So muna siya. So cheers. Told you, man. It's gonna be good. Yo, this is the bomb, bro. Yun eh. Okay, I'm so dumb.
So it was supposed to be a game, no? Di lang ko kabasag Japanese. Pero yeah, I confirmed it. It's supposed to be a game. Kaya ang isa ka rapper, muna siya unsa man ni kanang murag maze or something. Pero easy ra kay na siya pang bata. It's meant to be nga pang bata. So, Hoy! Pang share po dia, hoy! Oh, it's like regular chocolate, bro. With Regular chocolate, good filling. Nga lamig ito, pag first bite lang ako daan ang chocolate niya, it reminds me of Coco Crunch. No, ang pagkatamis yun niya, mura siya Coco Crunch, and then of course, crispy siya kay mura siya na rice cake, katong Rice Krispies nga gi-covered og chocolate. Mo to siya, and then pag paak ni mo mura siya Coco Crunch ang iyang katamis ng iyang flavor, no? Mo to kang it reminds me of that sa akong pagtilaw lang, no? And yeah, tamis siya nga chocolate, and it's ganahan mo Coco Crunch, ganahan jud ko mo ani kay of course it's chocolate. So well, kinsa man day nga you know, chocolate lover ang dili maganahan ani. So yes, any comment, bro? It's bomb, bro. So unsa man mga hatol ato? 2 thumbs up. Okay, lami ko. 2 thumbs up ano ma? Yes, sir. Okay, 2 thumbs up kay lami jud to. Ganahan jud ko ato. Reminds me of Coco Crunch. Okay, so moving on ta sa ato ang next one. No? Ikaw mo to ganiha, so ako na sa imo mukuan. So right from the top, ako ang kwaon. Ang naa sa taas ako ang gikuha. Okay, so ang next one kay Wait lang, akong baso, ana. Chris. Unsa man? Yeah. Unsa, I sige, know how to basaha. read Sige, Japanese. sige. Okay, sige, basaha. I think kani siya, mongga red na siya. Kay pizza na. Kabalo ka ng mga pizza. Okay, sige. Yeah, di ba? Okay, Na okay. mga color. Okay. So this is pizza. Okay. Sige, to be. Corns. Corn snack. I think mao na siya. Yeah. Lagi. Bali man good. Kanay mo'y pizza, kanay mo'y corn snack. Bugo kadak taas kaya no, pizza na. Oh, kabasa ka Japanese. Kabasa. Murag kabasa. Basta mo na siya og kisay kablong basa diha og Japanese characters. Walay kog basa, comment down, paulawan. It's either maulawan ko or maulawan siya. So, muna na siya. So, ato na yung abrihan, no? So, Christmas, pizza, corn snack, nga chichirya siguro na siya. So, ato na abrihan. Dako kayo siya og packaging. It's like 50% air, 50% ang iyang pagkaon sa sulod. So, We'll feed all day. Alright. so, bao na siya ang pagkaon, no? Ang corn snack, nga pizza, corn snack, nga murag nakita ninyo nga murag na siya seasoning, pizza seasoning. Medyo greasy siya gamay. So, cheers bro, cheers. It's air. Guys, come. Paano na siya? Mura siya corn puffs, Ito gani? Cheetos. Corn. Yeah, sweet corn ba? Oh, yeah. Circle na yan. Yeah, naani sa Pilipinas ng murag sweet corn, pero ang iyong flavor dili siya parehas yun, no? Kaya mura siya na pagka-parat-parat nga pizza daw kunuhay. Pero dili jud kay siya ingon na parat, no? Medyo bland ang iyang pagkaparat. I think lang ha. Kuwar na. Bland? Yeah. Bland ba kanang bulawog buhok. Kasi sugar nga pizza man na siya, di man butang sugar, asin may butang na kay pizza man na. Asin! Or MSG or I don't know unsa lang flavoring nga gamit ana. Pero yeah, parang sa medyo bland ang iyang pagkaparat, no? Nga di jud kay ingon nga parat. So og di mo himarat, siguro maganahan mo to kay dili kay siya ingon na parat di kayo. Pero well, it's a light snack nga dali ra kay siya paakon. Bro, are you okay, bro? Bilantan ko eh. Nag-drop mga kabay. Agro kalbon. Ay yung lamit kay ay yung corn. Of course, bro. Okay, so yes, I think moro na ako ang comment ani. Akong comment ani kay maot kay lami.
You should not buy these in stores. What? No, I think it's okay, bro. Okay. For me, it's okay. You think that was too harsh? Yeah, that was too harsh, bro. Sorry. Kani siya og siguro og sa Pilipinas ni og like tag 5 pesos ni. Kung palit ka or di? Palit kayo. Oh, 5 pesos? Yeah. Nga 50% air, 50% pa naman. Bro, 5 pesos, bro. Barato na kayo na siya, bro. Brother na. Say 10 pesos. May ka $5 na. Hindi na di kumapalitan na. Bro, 5 pesos, bro. Really? No, 5 pesos if one babalik sa itong mga to. Barato gyapon. Barato gyapon. Yeah. Tag-20 ko nang makaon sa uno. So, ito ba ito? And it's Christmas, so, you know, Christmas na siya. So, mugawas yun ang pagka-Christmas spirit. Nga, kakaon ka Christmas nga snack. Dayon, imong abrihan. Simut mo ni kaon yung Christmas Pwede spirit. ka rin mo ikuha ni himong ornament, you know, o circle. Di mo na circle, good. Oh, kaon mo lagi ka ba yung kamaot. Ay, kalame man. Okay, parang sa man mga to, ako thumbs up dito para sa kuha. Ano rin mo? Yeah, no. Thumbs up na sa kuha. It's not good, it's not bad. Okay. Pero good to siya para sa kuha, kay lamig jud siya, no? Lamig gihapon. Medyo bland lang jud ang iyang pagka-salty, no? So, pero yes, muna siya. Moving on to Yes, moving on, tas to ang next snack. Yo, pagtarong na diha, kadaghan kay tagtilawan ani. So mo ang next nga snack kay grape gummy. Mo siya, I think gummies ni siya paghigap-higap pa lang nimo do, murag ma-feel na nimo nga gummies ni siya. So let's open it, di ta magdugay, no? No? So nang abrihan ng grape gummy, pakita sa rin nato busog kay mo siya grape man. Okay, so mo nang gigunting, no, kay gahit kasi abrihan. what the heck is this? Gummies, bro. Okay, so mo ni siya porma sa grape gummies. Mo siya grapes jud siya og porma, no? Pero ana na siya yung side. Bangan. Of course. So yeah, mo na siya. Cheers, bro. Salamin eh. I don't like it, bro. You don't like it? It's not bad. Kaya nga taste. Well, okay man. No yan. Meron siya pagka-grape flavor. Mura kagayin mo tong grape juice. Yeah, it's true. No? Tilawan dyan mo ang grape juice gummy. Regular gummies. Pero na siya pagka-aslom gamay. Natilawan mo aslom? Wala eh. Ano ba? Aslom kasi citrusy man, ha? How do you know? Pagtilawan ako. Nada eh. Na siya hint of aslom. Pero dili lang siya grabe nga pagka-aslom, no? Huwag na siya sulod sa itong ano. Juicy kaya ang Juicy iyang ang kuwan. kuwan. Inig-paak nung sa gami. Nag-juicy kaya ang gami. Ipaak ni mo, juicy kayo. Murag chicken joy. Di mo na yung Jollibee. Good. Nagigot mo ito ba yan? Okay. Wala itong rimmer na. Yeah, okay. So, sa mga hato na ni. Thumbs up ni para sa kuha. Usa lang kay it's not that great, you know? Pero lamig siya. No, lamig ito siya. Ganahan ko. One. So, yeah, thumbs up ni siya para sa kuha. So, let's move on. Tas to ang next snack. Bro. Ay, teka. Imo man to. Ako na po. Bunot. Okay, so, itong next one kay... Bro, I've seen this before. Kaning isda-isda? Yeah, isda. Nakakaano ka ni sa Japan? Wala pa. Ito mo? Pero nakakita na ko. Nakita ka? Yeah. Nay, ni ka. Ni. Murag ko naman sa sulubay, bean paste. Depende. Pero ka na layam na kay crackers. Murag i-pack mo siguro ni. So, I think mura na siya biscuit. Yeah, it's a Mura biscuit. siya biscuit. Kaya katong sa tinuod, murag pan mo dyan na siya. Pan man ito nga ikuan. Kana siguro mura siya, I think wafers. Wafers na siguro ni. No? Okay, so ang ngalan ni siya kay Puku Puku Thai Ichigo. No, nga fish na siya ang strawberry flavored nga siya kanay strawberry nga logo diri, and then siguro I think wafers na siya, pero para atong mahibawaan ato nang abrihan ng ato ang pagkaon, no? Na fish bujud ni ang iyang kurma. Wala, buhi pa. Boy, yo. Joke lang. Yo,
Ay, pagkatakatakbay. Hindi bital ka manilig diri. Anak ka buhay pa. Joke lang. So, mga siya ang fish, no? Kita natin sa camera. Bugat ba yung bugat? Ang fish, dili man. Gaan naman. So, mga wafer, din siya. No? Muta kayo, holy. I can already smell. Sobrang feeling din siya. Ang gusto nga siguro, no? I think, pero din na ito abrihan. So, ato na ni Kadon. Tumabay. Okay, kani ako Okay. Alright, let's taste test. So, nakakuha namin ang pikas itlog. Ang pikas itlog. Pikas itlog. Ang pikas ikog. Bugog. Buguan mo eh. So, ang pikas ikog ako ay ang pikas ikog. Okay, so cheers. Buddy. Itadakimasu. Itadakimasu. Woo! I think this is the best so far. So, matilawan dyan mo ang pagka-strawberry sa flavor niya, no? And then, crunchy kay ang iyang wafer. Yeah. Of course, it's tamis siya pero dili na kaya siya ingon nga overly nga tamis is kaya siya, no? Ganahan niya kayo, You know. 2 times up. So, crunchy siya. So, yeah, thumbs up to squad. Thumbs up na ito kay lamig siya. Siya lamig ito. Lamig itong nga pagkaon, no? Yeah. Siguro, so if makita mo ani sa mga stores, palit mo ani kay lamig siya, no? Tamis na kayo. Okay, so let's move on ta sa to ang next one. The next one, okay, pili. Okay, tanggal may isa. Okay, so ang next one kay chocolate hit flakes. Muna siya ang crispy chocolate ang nakabutang diha sa packaging. So, let's open it. Ronnie, abrihin na siya. Okay, lami na. Uy, murag ko Muna siya ang sulod, no? Sa chocolate hit flakes. Nga ambot sa na siya. So, okay, cheers, buddy. Cheers, buddy. Yeah, cheers, bro. Murag Milo. Murag Milo nga na gihimog biskwit. Lagi? What? Pero lamig to ba yun? Pwede man siya yung na Milo. Ano naman siya na pagka-dark chocolate ang yung flavor. Dark chocolate. Pero ang feel ba? Ang texture siguro, murag Milo. Yeah. Nga imong Di Milo yun ba eh? Milo nga gihaluan og kwan. Oh. No. Yeah. Kay ko na magutugod ka ng mga small chunks of chocolate man to din gihimo siya kuan bar. Pero lamig siya ba for sure. Kung may ngayon ninyo, makita ninyo. I Yeah. don't know if this is like kung they sold it separately or by boxes or by pack. Pero lamig din siya. Anyway, Lamig hindi siya. mo magmay. Palitan ninyo. Medyo nalay pagka dark chocolate ang iyang flavor, no? Kay medyo pait siya gamay Siya ang yung chocolate. pagka-nostalgic na flavor. Yeah, siguro para sa mga Yeah. well, I think magnana ko yung tilawan yung nana nga pagkaon sa una, no? Oh, yeah, na chocolate. Yeah, But so, I just can't remember kung sa to. Pero Or siya yes, Ovaltine na yung awan. murag na ako yung duman na to. Yeah, natin kayo. Oh yeah, katong murag Ovaltine nga bars. Oh. Yeah, I think that's the one. Ang Parehas sa Ovaltine nga similar bars. flavor, yeah. Yeah. Pero para lang sa kuha na ito'y pagka dark chocolate ang yung flavor, no? Kaya medyo pait dito kamay. Yeah. Pero tamis gyapon siya. Pero Mas- ma-complement. Oh yeah. Ang pagkatamis niya maka-complement. So, unsa man tayo mga thumbs up to sa duha ka thumbs up to para sa mga. Mag-motive first na ako ba? Okay, Di ba, so pumili ng next day, ha? yeah, moving on to the next one. So, muna siya ang ako ang nabunot, no? Okay, so ang ako ang nabunot kay maple hot cake. Na siya, no? Muna siya hot cake na siya, no? Purma. So, ato na siyang abrihan para matilawan natin ni unsa nila ang hot cake sa Japan. Hey, Japan! So, naay palaman ang maple lagay na ang iyang palaman, no? Medyo squishy siya, no? So, muna siya ang pancake sa Japan. So, cheers, bro! Cheers, man. Bro, it's good.
I mean, right? Full leaf. It's like maple leaf, bro. Maple leaf. Maple syrup. Ang dahon dahil mo kanon, bro. So, ang yang ko ano, Mura siya masig gi-package siya siguro nadugay na siya sa box dali. kumatay na. Murag gyapon siya freshly baked na gi-bake siguro siya or man na gi-bake ng pancake. Giluto ra man na siya. Mura siya giluto like 2 hours ago, no? Nibugnaw lang. Kay moist gihapon. Moist gihapon ang pancake na mas gi-package na siya. And then tamis kay naa siya murag syrup atong palaman niya. No, so murag siya kakaon og pancake gikan sa McDonald's. Really? Yeah. Ano po kay pancake sa You need to try. They make everything good. Yeah. So moist Yeah. gihapon siya. So 2 thumbs up to para sa kuha kay lisod na siya ihimuon, no? Kawan ra. So okay ra to siya. Okay ra, dili kay siya. Oh, dili siya wow, nga wow. Pero sa kuha murag na amaze ko ato. Amaze ka sa flavor. Nga. Siguro kay hamon nimo isa. May kayo. Oh yeah, of course. Pero kawan Moist to siya. Pancake, so yes. Wait ka na. Okay, so moving on to sa next one. Kabalo ko ba yun sa kanil pagbasa? Okay, yung sa mga pagbasa ba Di po ka matuon na ako. Sige, Tuwa ka na ako. Sige, mutuo ka na. Tawa? Oh, sige. Sige. Ah, di ba kita sa camera? Para makabalo sila. Pero stick strawberry. Pero, I don't know, something stick siguro siya ba? Sige, kabalik ko mabasa lagi. Yeah. So, ito ang next snack day kay Pero Stick Strawberry flavor nga stick ni siya. Mo dagoy ni siya ang gisop-sop aning duha kabuok na naa sa art. Lollipop na. Oh! Mo na siya, oy, stick gunay lang gisop-sop po. Stick gid ay. Oh. Ang stick na ilang gisop-sop sa kuan. Bring it na ba? So, lamig yun kayo na. Medyo airtight siya, no? Oh. Mura siya og milk tea. Mura siya og milk tea. Airtight, yeah. Ngayon nga nag-straw. Pero abrihan ni siya di ay. Kahi man, yawards. Ani Max? By week mga kabay. Oh, sige ikaw. Oo. Ha, mura siya kanang naming Regular snacks na, ani ganun. sa Pilipinas, Yeah. no? Ngani chocolate ng ganito. I don't know Sabi ng unsing nga to. Kalimutan ko sabay. Pero kani strawberry ni siya. I think naagyapon ni siya sa Pilipinas siguro, no? But I don't know. So naa Ano ba siya murag pretzel sticks nga imong i-dip sa strawberry. Pero simuta sa ang stick ba? Yeah, mura siya freshly baked. Simuta pa. Ano naman? Kasi pagka-strawberry flavor. Again, nagay na sa packaging, no? So, yeah, i-dip na siya ang strawberry. Munang i-dip. So, muna siya. Hey, strawberry dip, no? So, let's cheers. More regular. Oh, Mm. lilit. Lami. Sami naman. Mura siya na pagka-similar flavor atong isda no nga strawberry. Mukhaon nag-yogurt. Maglami siya ba? Ganahan Ano ka. waya? Tamis siya nga. Pagkaon ako gilaway ko to ba yati. Ano ba umay ano? Lami siya. Ang bread po niya no, mura siya breadsticks. Oh yeah. So akong rate ani murag So thumbs up yun na sa yeah, thumbs pagkuha. up would go for sure. Hapit na So, siya sa isa thumbs ra, up isa ra. pero sa mga kuha. Hapit ra. Hapit ra. Pero thumbs up pa Thumbs to. up ko. Lami siya. Lami din siya. Lami siya. Lami Palit siya mo ani, strawberry. palit mo ani. Mhm. Lami. Okay, so let's move on ta sa tong next one. So ako na sa imong bunot, no? Okay, so ang next one kay strawberry and milk na cream cake. Cake siguro ni siya, no? And airtight gihapon siya. Oh, kay tambok kayo. And then pag uyugon nimo, ma-feel nimo nga naa siya cake sa sulod. So, let's open this one para mato ang mahibawan ug unsay lami ani. So, pag open nimo nahiyos din siya. Airtight jud siya, no? Siguro para ma-retain ang iyang pagka-freshness sa cake. Okay, so... Uy, bali. Mao na siya.
ang porma sa cake, no? Na siya pagka marble dere nga chocolate, no? And then ang liyo muna siya, but doesn't matter kay murag lami ni siya, so atong tungaon. Ito may humuka na eh. Humukli kay siya. Humuk na ng mga gikan sa Japan, no? Mga kuan ba? Dili dry. Yeah, it's true. Okay, so let's cheers. Ano siya? Sa atong mga nakaon bay, what you hate bay? Lami siya. Lami siya tanan bay. Humuk iyang pagka-cake. Sa dili lami iyang Well, dili. strawberry. Lami gyapon iyang pan niya, di ba? Ang pan lang niya, no? Dili siya ingon pareha ka moist atong pancake ganiha. Yeah. Pero moist gyapon siya, pero ang level lang sa pagka-moist niya kay mas moist itong pancake, no? Cakes, yeah. Kanina siya pagka-dry gamay, no? So medyo dugay-dugay na siguro naghimo. Pero I think okay ra gihapon kay lami man gihapon siya. Na-complement siya sa ang iyang cream, ang iyang strawberry, ang chocolate ka flavoring. So tamis siya. So yep, thumbs up to para okay ra to. Murag ana siguro. Ana ra, murag. Raya. Wow, thumbs up to para sa Kaya kuha. lami yung strawberry, like pareha tong strawberry sa fish. Lami siya bay. 100%. Yeah, medyo lahi lang jud ang strawberry ato no. Og lasa pero pero lami gyapon siya, tamis gyapon siya para sa kuha. Okay, ang next nato, dito maglangay-langay na dito rin. Sa mga nato next dito rin. Muna ni siya. Okay, so smoky pretz. Siya, Maganda man ang cheese sticks bay. Lami ka na bay. Marin mo na open na siya. Bay. Wala. Sarado pa na, sealed pa gyapon na. So smoky pretz, smoked cheese flavor. Siya no? And then ang nasa likod niya, kay murag na nion na na siya pag-abri. So push. And then pull. And then pull. So muna bay. So I think inana na siya pag-abri. Dayon, so pagkuha na to. Ambot lang, balo. So na-abri yan, naman siyang inana. Pero di ko balo kung saon. So yawa ning animala ni. Amo lang ning abrihan og inani, no? Na. So ano lang na bay? Okay, so Abrihan pretz na ba eh? smoky. Abrihan na to. Unsay lami ani? Wanay dugay-dugay. Smoked cheese. So, ano siya? Oh, siya incense. Gatmay Pero gastig smoke ko ba eh? mga tukok. Strong kayang flavor. Yeah, na siya cheese jud kay no? Cheese, No, barbecue-ish, okay. smoky Murag flavor. smoke. Smoked cheese. So, cheers. Wanay dugay-dugay ba? Ulit! Mura siya is na pagka-smoke flavor, yan ay cheese, and then parat-parat siya. Mura siya cheese, no? Matilawan dyan yung mga pagka-cheese niya, no? Lami siya, lami. Basta barbecue flavor. Mura siya na pagka-barbecue, pero strong ang yung cheese flavor, no? Strong yun, strong. So thumbs up to suka, double thumbs up dito sa para sa suka. 2 thumbs up! 2 thumbs up to para sa mga? Sir! Okay, yes, so 2 thumbs up to para sa muang duha, no? Okay, so yeah, moving on ta sa next nga pagkaon, no? Ay KitKat dere. So flavor sa KitKat. So KitKat cheesecake muna siya ang KitKat. And then muna siya luyo, puro Japanese flavors, and I think what the heck, mo na siya purma sa KitKat? I don't know. So, yeah. I don't know, pero Cheesecake ang forma. Ika pa ba ang wrapper murag papel. Oh, damn. Easy dito. Pero murag premium din siya nga po ano, nga wrapper kay dili siya ordinaryo. Hindi siya local, premium siya ng wrapper. Yo. Papel yun dahil siya. Makita niyo sa pag-isi pa lang. Papel. Klaro na kayo ang feel. So, muna siya ang Ay, regular. KitKat. KitKat. No? Nga cheesecake na siya, nga KitKat. Actually, first time pa na ako makatalawag ginani nga KitKat nga cheesecake. Yeah. Yeah, so di na tayo magdugay. Kita magdugay kayo maglamig yung bilang Abrihan. taon. Puti ang color sa KitKat. Mo na siya ang KitKat nga cheesecake. Mo siya color white. So, cheers.
So medyo creamy kay ang pagka-cheesecake niya, no? Nga matilawan yun ang murag cheesecake. Nga mura siya mikaon kag cheesecake kay Wala may creamy. siya kay di siya makaumay. Right? Siguro makalima na ka, maumay na ka. Pero I don't think so. Di pa? I don't think so. Tamis man. Pero tamis yun siya. Tamis siya, yeah. Nga naay pagka murag gatas Yeah. ang iyang pagkakuha, no? Rich in kuan siya. Milk flavor. Murag dairy. Yeah. Murag dairy siya. Pero of course, it's cheesecake. Cheesecake. So, same family. Yeah, sa mga mong pag-expect, medyo dairy man ang cheese. So, yeah. Muto siya creamy kay nga cheesecake, tamis siya, and lami kayo. Mura siya kakaon og cream cheese, no? Oh, wait, cheesecake. Cheesecake. Cream cheese. What the heck am I talking, bro? Pero, 2 thumbs up to para sa kuha. 2 thumbs up to para sa mga. Okay, lamig jud ito ba? Yeah. Lami dito. Lamig jud ito. Dili to basta-basta nga kuan mo. Ang Japan mo ko daghan sila KitKat, no? Oh yeah. Kato nga KitKat cheesecake. Oh, pagkalamiya ka to. Okay, so yeah. So moving on ta sa to ang next nga pagkaon. So yeah. Among next kay mura siya og unsay tawag ato ba? Kanang bitong kanang paliton nga tag piso ba sa una? Kung chocolate? Oh. Oh, yeah. Ana aragod ba tag piso? Yeah. Pero ang kaning nga version, So ang murag tawag social na nga kay version. Christmas Umaibo chocolate mo na sing ngalan bali man huy amaw. Ana man na. Christmas Umaibo chocolate nga naa siya cartoon character. Ambot lang mura siya si Doraemon, pero dili ko siya si Doraemon, lahi na siya. Tinawan Ato na. nang abrihan, di ata magdugay, no? Sapay dugayan. Mura siya og stick. Kaya ba? Okay, na siya wafer sa sulod, no? Mura siya na cheap siya wafer. quality lang. And then, Kung makalantaw mo nga, gamay ra kaya ang chocolate. Kira? Pero we'll see. nasa outside coating lang yung chocolate, and then We'll see. wafer ang nasa tunga. So we'll see. Cheers. Oh yeah. Mura siya treats sa airport or sa airplane. Eh, pangatag nimo nila. So, nimo nila. Nila nimo. Nila nimo. Bird chicken na to ba? No? Actually, lami ang iyang pagka-chocolate, no? Kay milk chocolate that ang iyang flavor. And then, ang wafer, murag humok kayo, murag ma-melt ra to. Pinaka-humok. Ma-melt ra to sa Don't- imong baba. Dili ka kailangan mo paakpay mong usap. Kung melt rag kalit mo rabag kuan. Humok juga ang wafer niya, no? Mas humok pa itong isda nga mong gitilawan ganiha. Okay, so ang next one, actually, what may kabalog unsa ni, no? Paki sticks. So, pero unsay flavor? Ang ako nakita Andre kay murag may gatas ug almond. Almond and milk siguro ni, but I don't know. Kay We'll see, di ko tilawan nato. kabasa og Japanese, no? Di ta kabasa pero wala ni siya sa libro. It's Pocky by Glyco gihapon ni siya. Pero wa ko kabalo sa flavor kay wala ni siya sa libro. Freebies ni siya nga gikan sa Japan Crate. Salamat. Of course. Sita lang Japan Crate. Japan Crate. Thank you, man. Thank you so much. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Japan Crate kay gitagaan man nimo og bonus ani kay wala din sa booklet, so it means it's a bonus, no? So let's open this one. Let's go. Uy. Murag daghan siya. Ug sulod. Dili ra siya isa. Ay, Pang sharing jud siya. Oh. sharing with siya. So, muna siya, kung isabay. Muna siya ang sulod. No? Okay, so let's open. Napa siya murag open tab diri, oh. Ngay mo rin gisiun dagay ni. Yeah. Kanito nga. Oh. Para easier. And then sa sulod, kay naidduha ka Peanut butter lagi pero. naidduha ka buok sulod, no? Mo na siya. Mura man siya kuan baseball bat. Nga baga jud kayo murag pero nabali man ako ano. Mo na pay handle mo pero ako nabali. Nabali. Pero yeah, cheers atong tilawan. Amen ka? Murag na hint of almond milk. I-read sa nato ni. Ana, 1, 2, 3, then bagsak. Okay, 1, 2, 3. 2 thumbs up to para sa kwan. One sup. One thumbs up ako ba? Actually, lami siya, no? I don't know, kaya inom mo og almond milk. Yeah. Good.
So dili ko ganan it kayo really depends. Albany. Dili mo kay siya ingon na tamis jud kayo. Og di mo ganahag almond milk kay kabalo ko daghang tao like most of our population doesn't drink almond milk kay makautog lami. Pero para sa kuha mo gud lami mo ganang almond milk. Di kay tamis man to. Of course kay gibuton na nag sugar. Yeah. But almond itself nga himunin mo siya cream no. Hindi siya tamis. So medyo pait siya. So matilawan gyapon ako ang pagkapait ato. Pero tamis gyapon siya. So mo-complement ra ang mo siya gihimo og chocolate no. I don't know how to feel about that. I think almond milk siguro to siya. Yeah. Pero lami kay siya para sa kuha. Lami siya para sa mga. Ang biscuit niya pagpaak nimo, ang biscuit niya lami kay ang biscuit no. Biscuit, yeah. Kay murag pagpaak niyo mga Dapat kagugkog siya na dili jud ingon nga gahi. flavor para mo balance sa ayang kwan ba. Ang biscuit niya murag salty. Pero ang biscuit niya god kay dili ingon gahi, dili pud ingon humok ayo. Sakto ra gyud. Sakto ra like. So pagpaak nimo, so murag mausap jud kay nimo dito pero ingon dili gyud siya nga humok jud kaayo no, nga pareha tong mga wafer ganyan. Murag og Paki sticks, di ba? Mas gahi mo tong Paki. Pero ang gikan sa Japan, humok day. Ang kato siya, humok jud siya. Mas sticky. Murag baga to siya. Siguro na humok ra kay naman siya coating good. So pagpaak nimo wala nakaka-realize ng kuan. Siguro basig agi to sa coating siguro. Pero unsa ako mo din ang pagkaon, ala lang imo nang supsupon daan tong kuan. Nga imo mo siya ng kanon. So humok ni siya. Yeah. Humok ang kuan niya. So yeah. Lami to siya. It's a good one. No? 2 thumbs up para sa kuha. 1 thumbs up para sa kuha. 2 thumbs up to. Okay. So, ang last na mo. Gamay ang lag na bilin no. Murag napay gipanghatag nga mga freebies dere. Pwede na No? matilawan. Mga gagmay. Napay so ako na lang i-rundown ug sa mga freebies. Murag tag piso sa to. Tag piso. Super Mario nga bubble gum. Super Mario. That's so nice. Look at that. Yeah, Super Mario nga bubble gum and then apoy candy nga apple sour candy mo na siya. And Apa siya so many chocolate Merry Christmas biscuit. Biscuit nga Merry Christmas nga naay cream siguro. Gusto nga sa No, mo na siya or frosting siguro na. And then kani kay murag biscuit nga bagel nga biscuit na siya nga circle murag donut, no? Murag donut og forma. Pero and then ang last one, ang MVP sa tanan. I don't even know. Wala Wala na isulod, oh. katilawan eh. wala na isulod ang box, pakita na ko ninyo. Wrap kuan na siya silupin ang nabilin. So, muna siya ang pinakalas mong video ang among tilawan ang Coca-Cola nga gikan sa Coca-Cola is Pepsi bro. Pepsi, bro. Ang Pepsi nga gikan sa Japan. Actually, ang tawag niya kay Cola Caramel Punch. So, nasa caramel sa sud. So, Cola Caramel Punch ang flavor ani nga Pepsi. So Pepsi kayo ang iyang cup logo and then Pepsi na siya. So let's open, let's try. So what siya nahopas no kay ni sizzle pa siya, na pa siya carbon, no? Okay. So ano ba na? So ako nang tilawan ug unsay lami ani? Nasi pagka Yung aftertaste. Mura siya. Di ko sabot. mura siya Pepsi pero dili siya ingon nga Pepsi jud. Kay ang fizz niya no, ang carbon murag sakit gyapon siya. Nigtulon nimo. Pero di ko kasabot murag dili yun siya ingon nga Pepsi cake flavor kay murag lahi yun siya. Murag siya medyo Oh no, wala pa ako tilaw ng inana. nato yung katong murag Coke nga cherry Coke, no? Oh, cherry Coke. Pero murag mas over to ang flavor tong cherry Coke. Murag mas kuanto mas harsh to flavor compared ani no? Kaya ang caramel dili kini mo matilawan. After na, pag inom nimo sa kuan. Oh yeah. After na. After taste niya. After murag ang caramel no matilawan nimo. Pero lami siya, of course, and then thumbs up na siya para sa kuha. Imo sir?
Ana ra? Ya ana ra ko. Murag paana mo ha? Oh, murag. Pero thumbs up dito sa kuha walay. Jud ako, hindi ko sabot sa flavor. Thumbs up to para sa kuha kay well, of course lami man siya. Murag siya murag toffee nga caramel. I think naman ako nga ang iyang aftertaste na nimo matilawan no. Dili jud sa pag-inom nimo matilawan. Ang aftertaste na sa nimo matilawan ang iyang flavor no. Murag hint ra good sa caramel. Nga nga maglinger pa ang flavor sa imo ang baba no. Okay, so actually akong usbon lang no nga long overdue na dining video kay of course sa Christmas panina ko unta i-upload pero na-delay lang ni pagka-shipping kay na damage ang mga package dito sa Japan nga Japan mail no. So ilang gear pack sa bang box and then ilang gipadala nako via DHL so mo na siya ang nahitabo no. Pero yeah, so more na ako ang video guys. I hope nag-enjoy mo sa akong video, no? Like, comment, and subscribe if wala pa mo naka-subscribe and if di mo ganahan sa akong video pero di mo hawa or mo leave og dislike, wala ko pakinin niyo, no? And if ganahan mo sa akong video, pala ko kulata sa thumbs up button. So yes, sir! More na ako ang video. Peace!